pasensya sa get up na to karon wa pa ko'y ligo kay sayo ka ay may nang lakaw ni Jacelet. Naana ta karon sa ilang balay kay manaman mi sa amo ang project karon nag-plant hunting mi kay nauso man good doon ang mga tanom dagan kayo mga na adik dapat nagtabi diri si Nixie, si Ninyo. Relax ako friends kay kapoy kay mi nang lukba mi dito mga tanom nya daghan kay mig na discover nga mga nindot nga mga plants nya ako ipakita ninyo later kung unsay ato ang mga nangakuha nga mga plants. So hindi panggutom na gid mi unsa mo rasa 9:30 na unya sayo kaayo gid mi nagtingkagol dito sa area nga asa mi nagplant hunting. Actually, napa mi balikon dito kay na may fern nga nindot kista ng klase nga fern ba. So mo to siya mong balikon pero si Madam nalipong man na siya kalit. Hapit man na siya nakuyapan so nangundang mi. Pakit-on ta mo sa mga plants ni Jacelet. Bago pa man ni siya nagsugod og collect of plants karon. So naa siya diri naa siya isa ka snake plant diri sa iyang kitchen table. Napud siya kani siya nga klase nga tanom na wala ko kahibaon sa name. Dili na siya bamboo tree, mura na siya succulent good. Kato nasa siya lain nga snake plant dito nga gwapa kay tanan. Gwapa kay ng snake plant basta tulid kaayo. Dahil nasa siya lain diri nga klase nga tanom si Aglaonema. Tura nindot sa kay na siya. Tura iyahang koan. Iyahang Chinese evergreen, snake plant, green velvet alocasia, napod siya dwarf snake plant dito. Nya nasa siya klabo diri sa pikas, di man siguro maklaro ang tara. Klabo kanang mura siya mint leaf man siguro something. Nya kato ditong dako mao to siya ang amuang na plant hunt. Mag-interview ta niya to ang estudyante sa balay. Day asa ka gaskwela day? Sa USC. Taga San Carlos na siya, di ba? Mga Laisha ba naman taga San Carlos? Nakaskwila ba ako San Carlos, te? Na, buto ka di? Ha? High school? UP ko ba high school? Pagka-college, sa San Carlos ko 2 years. 2 years ko nagskwila dito, te. Dayo, ni-transfer ko kay, dili man mawaya akong gusto nga course. Wala man sila nag-offer sa akong gusto nga course. Patan ako sa akong course gusto. Ang pautan na nung graduate pa ko ang course. Lain kayo mo. Kusugis lang mong lait. Wala kong lait, friends. Kuan, Bachelor of Arts in Mass Communication. Major in Broadcast Media. Oh, diba? Like sure. Nakapangapi na gid taon mi. Okay na, medyo okay na ang pamati. Okay na ka. Nanita na una. May diri ka na lipong, no? Dili ka dito na daan. Wala na ang pamati. Natumbo. Nahinari. Kalit sa dagan. Di lagi ko mami ka dito. Mao na. Nalipong na day ka dito. May nakakatkas pa kasagdan. Oh, di ni basta kay mura lag na inipitik sa akong tiyan. Kumain magugid ni. Di mo to ni tanaw sa ako sa dili ni bungaw ko ba nang labay sa diya ko katong mga bato ba. Kumain magugid. Di mo to pakkat sa ako. Lain gini akong pamati mo dito. Te bangte. Ang gawas sa mga haplas. Dili lagi ko wapa rong adlaw no. Wala Sukoy kay ko. Papamugod ka? Di oy awang mura lagi ni siya tadaran na ginawa ang tadaran. Magkakata kayak mo. Mama niya. Tadaran sa amo. Ay, di ba lang ka naon. Ay, gabait. Nanambok. Init ba na akong giinom ha? Init. Hala, may wala ka na mag-iyak buta, no? Diba, don't talk when your mouth is full. Correct, nagbiday na siya. Laugh only. Sampo. Anyways, excited me bitaw. Kinsa man ninyo ang na-addict ko ng mga tanom. Pagsugod sa pandemic, daghan kaayong mga nag-collect of plants. Anya, appeal mi ato sa mga nainganyo ba. Pero actually,
plant lover, gid me. Sukad pa sa una, na busy lang with other things. Si Jacelet, kay daan naman ni siya nga plant lover, pero tagalapu-lapu manggod ni sila, naa dito siya yung mga tanom niya. Pagbalhin nila diri sa Mandawi, wala gyud siya nadala nga tanom. No? Pagbalhin na ninyo diri sa inyong balay ba? Yan ang naging tawa mo. Niya, ako, plant lover gyud ko, sukad pagkabata, pero wala gyud ko nananom. Ako rang mama kay, si mama man mo ay green thumb. Ako kay, sa una kay black thumb man ko, inig tanom na ko, patay doon na siya. As in, bisan pagbuhi kay nga tanom, akong itanom, mamatay gyud siya. As in, may buong ko nga nung inana. Nagi tao nga black thumb. Ang explanation daw ana kay init kuno kog kamot. So, murag, dili ka yun ang plant ba? Mas stress siguro ang plant ba? Mo na siya nga, mamatay siya. Pero sa ako, asad ka din, no? Kay mga ang akong tanom kay purong gutubuhi. Green thumb ka. Nangamatay? Dili ba, mga pinalit man, huwag mo kasuway o puan. Waka kasuway ikaw dyan mo. Kanang Plant. buhi na sa daan. Oo Yan niya. mo na lang. Sukad pa yun daw naganahan, jud ko niya. Niya naman si mama nga, iampo na nimo nga, panalanginan sa Ginoo ang imong kamot nga dili na ka mapatyan og tanom. So mo sa akong gibuhat, praised ko nga Lord, i-bless ang akong hands na kanang mabuhi ang akong itanom. So every time na ako itanom, magampo ko nga Lord, I pray nga dili ni siya mamatay kay history gyud sukad pa pagkabata ako kanang project nga gardening, patay. Patay sa grado. Elementary, na kuan gyud ko ato kay wala gid nabuhi akong mga tanom hangtod na high school na pud mi na amsa na gardening gyapon pag high school. Pag ingon ni mama nga pangayuan nas Ginoo ampo na, so magampo jud ko kada tanom nako. And amazingly daghan-daghan na dito mga tanom nako nga kanang nangabuhi gid siya. So there is power in prayer. So di ata diri ron ongoing ang ato ang tangtang sa fern nga nipilit sa wall. Ang among buhaton ani kay amo ani siyang ibalhin og kaang siguro, and atong tan-awon kung unsay iyang resulta kung nana siya sa kaang. Nipilit ra man ni siya sa wall kay mura siya wild na fern, no? Wild siya na fern unya. Nipilit ra siya sa wall, so amo siyang tangtangon kay nindot man siya og naong. Asa man taron dapita. Naami diri sa kuan. Secret. Pakiton tamon sa diring lugar. Basurahan dito. Naami diri sa basurahan. Kita mig mga nindot nga tanom diri sa basurahan. O, di ba? May pera sa basura. Correct. There is treasure in the trash. Ito balikan sa English dito. There is treasure in the trash. May Bongga. pera sa basura. Ibig sabihin may pera. There is money in the trash na naimuha. Pera man. Sakto na na eh. Asa na imo nakuha. Wow, amazing. Mo na siya fern. Fern. So, ano na ta? Ano eh, daghan na ka. Dali lang siya mo daghan. Ito. What about malunggay? Namtay daghang malunggay sa ato Naabi ta mis basurahan gyud awa. Mura nagwakas basurahan og na nakag-post. Nya ra kay mag jump shot sad ta. Wani siya basurahan ni siya. So dara mapuna na ang collection ni Mama. Wani siya ang mga caladium na collection ni Mama. Unya mapunan the best caladium kay giant na ni siya. Mo ni siya mga tanong di ay niya siguro i-tour lang ta mo unya pohon para makita ayo na pila hinay.
siya. Unya na namo ang vlog today. Thank you so much for watching. Please like and subscribe and hit the notification bell para makaibaw mo kung kano sa mi mag-upload og lain na sad nga video. Thank you. Bye. God bless.